Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Gusto ko makita siya karon dayon. O kini, Oh, maulang gini ang sulbad daron makita ko siya. Hari! Hari! Nganong tiyon mo kanako ang imong pistola? Sigit! Ha? Pangayog panabang aron dunggon ka diha. Unsa? Kay sa oras nga dili siya moabot, mamatay ka! Ayaw! Sigit! Mao ba na rason kung nganong nanawag ka na ako, pabalikon ko din eh. Kinasayod kang andam kong ihatag ni mong akong kinabuhi. Mo ba? Oh. Actually, no. It's just because naibaw ko nga andam kang mutabang nako, Bonnie. Hari, Help me. Help me, please. Please. gusto na. Ah. Gusto na niya ng imong pag-inom. Ambil kini baso. No, muinom pa ko. Iko na lagi. Iko na. Dali na. Ito dirga sa imong luwag. Dali na. No. Moono gos pag-inom kung musaad ka na kung dadon ni mo siya sa kong atubangan. Si Pia! Kaya nga gusto na. Hubog ka na kayo. Ambil. No! Ay, nag-ilugan ako! Ambina!
Hari! Hari! Yeah. Oh. Milaw sa siyang katog. Siyang pagkasukarap sa saog. Hari. Anak. Gusto si Hari Bonbon. Matod mo buhaw ni mo ang tanan alang niya, di ba? Wes, sayang atubangan ang babae nga iyang gimahal. Sir. You know nga believe yun kayo kung imo sa imong pagkaluyang sa akong anak, Bonbon. Oh. Mas loyal pa gani kaniya kay nako nga maoy original ni mong amo. Sir. Not to mention, nako nakikugnahi mo alang nimo. But no, wa ko mangwinta. Kay dako kausap kayong nahimo ug tabang diri kanako. Believe gyud kayo ko sa imong loyalty sa akong anak. That made me wonder kung ngano ka. Oh, sir. Wala yung kahulugan ng simpatiya nga akong ipakita lang sa imong anak, sir. Natural lang tingali nga mubati ko niya kay sukat siyang pagkatao. Diyan ako, sir. Bodyguard ko sa imong asawa. Ug sa imong anak. Hangtod na nga namatay si ma'am. Yeah, right. Right. Bodyguard ka. You guard the body. Shit. Unsay buot niyang ipasabot. Tinuod nga makakwarta ko sa iyang buhok. Animal, karon ka. Karong nahibawaan ni nako. Dili na ko maproblema pa o kwarta. Kwartahan ako. Kwartahan na. Mula husuna ko sa kananan. O ginikahuman magpaparlor ko. Unya, mamalit kog mga nindot nga sinina. Magpa-sexy ko pag-usab. Mangarte ko, magpahumot. Aron sa oras nga magkita mig balik ni Bonbon, posamot nga ganahan na siya nako. Ngano ba sad, oy? Ngawa man ko makahuna-una og pangayag number ni Bonbon. Saon man sad. Ngawa man sad ko cellphone ko. Ay, husto. Husto. Patubuon ko ning akong kwarta dito sa sugalan. O kun mo daog ko, pagpalit kog cellphone. Ngano niya ka? Angay pa po ko nang ipangutana? Umaabot kong asawa ni Harry. Busa, angay lang ni ako. Hain siya. Tuwa ba siyang lawak? O pa din siya makamata? Ako atoan. Dili ka mahimong basta na lang nga musuod din eh. Ay, kapuyag pasabot, uy. Kalastag bugo din hi, uy. Unsa? Wa ba ni mo mabati ang akong giingon kaganina? Umaabot na kong asawa sa imong amo. Kay may umaabot na kaming anak. Mang pahawa sa kong atubangan ay pagbabag. Oh. Sus!
Kalami naman lang yung... Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa Said Liniment, dali ra siyang maulian. Mobati rin kong pamanhod o laylay sa akong mga tiil, batiis o usahay mang laylay para kung buko-buko magsakit. Mga puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Diyos kay mawala mampudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nanamo kaya. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Babe! Babe! Ay! Natog pag yun ay siya. Muhinay ko sa pagdoon niya. Ay, kagwapo yun ni mo, Harry. Dili ko matagbaw og tanaw ni mo. Bisang patingali ko na wa ko laing buhaton. Magtanaw lang ko si Munaw. Di gyapon ko pulan. Promise cute na. O pag gani kong mamabdos tinuod ha. Saan na lang kakon, mga ko. Siguraduhon yun na ako nga imong kagwapo ang akong pangaan. Muhinay ko sa pagtupad niya. Kumot. Lami. Namakakman ko ni mo nga mabdos ko. Apan siguraduhon ko ni higayon na nga magsapak na gyud ko. Kinahanglan nga may mahitabo na to pag-usap, Harry. Kinahanglan gyud. Ubuan ko ang akong sinina. Harry, nahubo ko na ang ako sinina. Ikaw na sab ang akong isunod. Birahon ako ang imong pajama. Huwag siya makapantay. Wow! Pajama ra gyud. Way lain. Mitoy po ba ya? Shit! Huwag ko sa ini ha. Tanawa kay gitudlo ko Huwag ko sa ani. May ako siya. Sa ito pagiganahan siya sa akong kibuhat. Palamian ti kag mayo karon. Aron dili na ka makabalibad pa na ako ni higayon na. Amy! Hi. Good morning. Shit! Pawa na! Pawa! Sure ka? Sure ka papawaan ko ni mo? May agu man lagi ka sa kalami. Uy! I said get out! Ay! Kaya ang akong ba't ang kasakit? Nahog ko sa imong kama. Amy! Amy! Alsa ako ba ingon sa imong kama kay maglisod ko sa pagbarog? Aray! Ako tiyan! Shit! Di ka lang, ha? Mag-ilis kong dali-dali. Danundag sa ospital. No, ayaw na. Dili na kinahanglan. Nakalitan ako. Dili rin niya maunsa nga to, baby. Kinalara ko mapaway. No! Mga tuta sa ospital. Ayaw na lang lagi. Dini na lang ko. May hapo-hapa na lang akong tiyan, be.
Unsa? Sige na. Mas mukupot og mayo ang baby ko na ang iyang amahan nga karon na imuhap-uhap niya. Iyang mapati ang kainit sa imong pad. Alina pa. Hapu-hapa na nga akong tiyan. Tarong nga. Like this? Ambi na imong kamot, bi. Ana, Ana ba? Wait. Ana. Ingon ba gid ni ana, ha? Muabot gid sa may puson? Sa man di ay. Sige na ba? Hapu-hapa na na diya. Kailangan diya dapit ang bata. Okay, fine. Ana, okay. Ubos pa. Ubos. Ubos pa. Ubos. More. Here? More. More gamay na lang yun. Happy na ka mo abot sa hustong dapit. Bay. Ay, gol ya. Ay, mo anak. Dawato lang yun na itong kamotorang napunta ka sa mga way ayong ginikanan. Ay! Nakulagi ko na eh. Kabira ng tabi na rin. Kay labot. Ito kag di ko kaabot. Pakilabot sa way ayong ginikanan. Kay maayo mga buutan, mga sa gawlingkod ka sa wheelchair. Anak. Nawabot na kikang tingog ko noon sa... Tay, huwag ito kahibaw kung si Kinsang tinuod akong inahan. Pasinisya na anak. Purbida. Basin ba parehas sa lida no ba? Naigibilin sa iyang inahan nga timailhan ba? Lampin ba ron o kanang binurdahan, inaanak mo sa lida sa mga aso niya siguro Kuya Gulyat, inaanak mo na. O di ba, kwintas. Pero ako na imposible kay kwintas. Kay prendam din ang nisi. Kay purbida. May tag-ikaw na, kaya di mo kakawatan sa. Dili. Napoy kwintas nga daan ni Abay taon. Sa gamay pa ba siya ba? Wag yun, kwintas din ito na. Wag yun. Husto. Gusto na eh. Naatay, may kwintas ko nga gisulob sa gamay pa ko. Husto tuod. Klaro. Parihar sa ni sa ahabi daw. Tutuod sa di mo. Naaba. Bright tagi na ako eh. Hay manoy ha? Hay kwintas oy. Husto tuod. Tay, hain pa. Baos Hain, nagdukol. tay. Ganinar ka ha? Ganinar ka. Usa yung sutuod ha? Husto to lagi. Naay kwintas. Hay yung kwintas. Husto tuod. Tay, hain ba? Husto tuod. Haim di tuod to ang imong kwintas. Ansa? Kaya hindi ay tay. Husto! Ako na. Husto. Ikaw lagi mo sulti. Anak, pero di ba ako ako sa iyo? Usay may sulti. Usa na husto ha? Usa husto? Husto. Si nanay ni mo ang naghipos ato. Ansa? Awa na. Patay na. Sinang hipos mo, sinang nisi. Ay, sinang nisi ang hipos. Patay na! SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit sa to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ako tong kamang-kamang di taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang na siya, motong, maakyon akong tindog, na uli andog ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad.
Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.